Sa unang pagbasa, gipahinumduman ni San Pablo si Timoteo nga buhatag yod ang tanan nga gisugo kanimo ni Kristo sumala sa iyang nakatunan. Mausad na siya ang instruction gyapon nato karon, tumanon gid nato ang tanang sugo, ang tanang pulong ni Kristo. Lingay mong tupad ina sige jud kag tuman. Imong tupad ba lingi ina sige jud kag tuman o nagtuman ka sa imong gusto. Nara ba tay duha ka buok tumanon ang gustos Ginoo o kaha tumanon ang atong gusto. Kanang mga matinumanon sa gusto mao na sila ang mga yawanon. Kanang magtuman sa gustos Ginoo maunay Dios non. Gikinsa dinhi ang yawanon, taas ang kamot. Bisag klaro kayo, di gyud mo pataas kamot. Kana di ang magpa-colors buhok, unsa man na, nagtuman sa iyang gusto o sa gustos Ginoo. Sige, kanang mo kiskis sa kilay nya mo badlis, unsa man na, nagtuman sa iyang gusto o sa gustos Ginoo. Mo na kanang magpapuwa-puwas naong bisag luspad yog naong sama na siya nagtuman sa iyang gusto o sa gustos Ginoo. Kanang gasigi og pangawkaw anang flood control nga budget nagtuman sa ilang gusto o gustos Ginoo. Kanang magrally ugma nagtuman sa ilang gusto o sa gustos Ginoo. Ambot lang ninyo. Kanang di gyud mo palit og slot o sama na nagtuman sa ilang gusto o sa gustos Ginoo. Kaning ato rong siging repair din his mga busluto natong atop nga hurot na ra bang amo ditong planggana og sahod gabi. Sige gyapong agas unsa man ang atong pag-repair sa mga atop nagtuman ta sa atong gusto o sa gustos Ginoo. Nya kay wa naman tay budget ibayad sa nag-repair. Nya wa man sad mo'y palit-palit og slot. Mao na. Mga igsoon, bunga ang gipangita ni Hesus. Nangita siya nato nga mahimotang mabungahon. Ug unsa may bunga nga iyang gipangita nato, kanang mubunga ang iyang mga pulong sama sa gugma, kadait, kalinaw, hustisya, kaangayan, kalimpyo, kaputli, kamapaubsanon, kamanggihatagon, kamapasayloon, o pagkamainantoson. Kana gyud nga mga bunga ani mo inindot kayo kay muhatod gyud ni natos tinuod nga kaluwasan. Muna kining mga martyrs, sama sa mga martyrs sa South Korea nga atong gisaulog karon, sama usab ni Santiago Apostol, ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, o kadaghanan sa mga original 12 apostles, nagbunga gid sila. Kining ato dinhing simbahan, kining atong parokya, gani ang Archdiocese sa Cebu, bunga ni sa dugo sa mga martyrs. Nilingay mong tupad, na gamito na nimo imong dugo para sa simbahan. Ingna ko no. Kanang imong dugo ba imo nang gamiton para simbahan? So kita wa gi ayo. Mao na nga way hunong ang corruption dinis Pilipinas. Ngano man ma-imagine gid nako nga mura ra gid ta og mga tawo nga nagpuyo dias kumbinto. Kami ba? Kuhag mga planggana, sahod, kada uwan siging sahod, siging reklamo, basa kaistanan. Unsa may problema? Ang buslot sa atop. Karon na ilisan ang atong atop diri sa kusina, na ilisan na diha kutob ngadto sa kana ganing parkingan.
Sige uwan ang naas kusina, relax na kayo. Wa na gito. Malipayo na kay sila, nangatog na ganing uban. Ano bang wa na, di ka katog, oy, magsigig igos tubig nimo, di ka katog. Pero karon nailista namang atop, awa na. Di na mo to nga ubos, di na maghasol tag sahod og baldi og planggana. Kami dito sa babaw, ilisanan pa na. Pero pagka hinayas halin sa tong slat, mura magnaanod sa baha. Murag ang slat ba naanod sa baha. Wa man ko'y flood control. Niabot ng tubig di ana tunga-tunga sa atong simbahan. Kay ang tubig ni sud gikas pultahan. Diris kilid gabiin anod ang tubig diris kilid. Hinay pag itong hangin. Unsa na kag moabot na ni si Nando nga super typhoon 220 ngadto sa pataas ang kategori sa iyang hangin, ang gikusgon sa iyang hangin. Mao na magampo ta. Naunta ipalayo lanis Ginoo kay layo-layo pa man sad mga 900 pa man tingali kilometers away from our landmass dito sa Northern Luzon. Naot unta nga dili kayo kuan. Ngayon tag mulihay lang ba, di lang yung kayo mo grabe kay kaluoy, siging balik-balik agis kuan dito sa Northern Luzon. Unya ang sigihan ra baron og kana ganing kuan, investigate sa flood control ang diri hinoon sa Southern Philippines ug Central Philippines. Wa may nag-investigate dito sa Northern Luzon, wa gid ay nangadaot dito sa flood nila. Naaoy karon ay nitingog ang usas mga banggiitan kayong politician sa Northern Luzon si Governor Chavit Singson iyang gihagit ang Congress ug ang Senate, imbestigahan ninyo ang Northern Luzon kay di ay daghang scam dili sa flood control. Karon siging igo ang bagyo dito. Basin sa tingali og lig-on ang ila ditong flood control kay sige magog kaigo gyud kasagaras mga bagyo adto gyud moagi ba. Basig lig-on sad. Ang dinhiras ato huyang kay gadako lang budget. Basig wa kayo'y flood, unsay way flood nga pag-anhi lang gyud nato dinhi padong wa na gasawom-sawom na. Grabe ang baha karon dinis ato. Ngano man tungod kay way klaro ang drainage, way klaro ang paghimos atong mga karsada gialihan ra diag simento ambot nganong mo banaw man nga bag-o man tang nahuman ang ubang karsada, bag-o pag yung kaing nahuman. Pero pagka laumas tubig, anha na to makita unsang klasihan ang nagtrabaho di ko mutuong wa na makita sa mga engineers. Pero ang ilang mata na taptapan sa kamatuuran basin tungod sa korupsyon. Nya mailagi na nato sa tubig nga matigom sa karsada. Bago pang nahuman, nya galinaw na. Kastang grabiha. Awa mo kabantay? Uy, nangatog na mo diya. Awa mo kabantay? Bantay man di ay. Mauna, daghanon tanig palit og slat. Ang atong grace, gamay radyo kay increase, no? As of yesterday, 57,631 na ang atong halin. Pero naapay 642,369 slots na available, tag 100 pesos per slot niya. 70 slot challenge ani, tag 7,191 na ang atong nadawat. Niya sa atong PPSC, kaning para sa atong project dinhi, 20,448 pa ang atong halin, napay 79,552 ka slots na available, tag 100 pesos per slot niya. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,246 na ang atong
na dawat. So atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Ingon dayon mo, Pader, unsa may ikatabang anang slot sa flood control? Unsa may ikatabang aning slot sa flood control? Number 1, di na ta mag-flood dinhi. Kay makahimo man tag mga projects aron mahanay ning atong kuan. Di na sad ta maglapok dinhi. Lapok pa kay natong palibot. Ikaduha, dili na ni mga lata ang atong mga lugar kay gato ang mga atop. Di wa nay flood kayo. Minus-minus sana ang flood. Katulo, tungod sa atong gugma sa simbahan, ipadangat ni, ipaabot ni sa Ginoo ang iyang panalangin sa tanan nga nagtampo dinhi og slat. Ihunong sad ang mga kadaot sa ilang palibot. Kamo nga mopalit dinhi slat, hatagan sad mo og protection against sa mga katalagman sa atong Ginoo. Siya mo proteksyon ninyo kay nakatampo mo sa simbahan in general. Pinaagis pangaliya, pangama sa atong mahal nga patron Santiago Apostol ug ni San Vicente Ferrer ug sa mahal nga Birhen Maria. Di ba? Awa mo kakita? Kadaghan di as benepisyo. Nya anha ra gid na ninyo tigomon kay i-shopping ninyo, ipalit og mga bag-ong gadgets, wa ginay kapuslanan. Kung naa na lang gid mo ana, ay na lang mo na mga bag-o gawa sinog necessity gyud, necessity. Pero kung para lang pag-upgrade, para lang pagkuan, ayaw na eh. Pagpapintalas balay, pag-extend sa balay, nindoton ang among kural para din agad kasod ang mga kawatan, ayaw eh, mas may pag inyo na lang ng kwaon ang inyong kural. Kay kanang nangawat sa inyong balay, nagpasabot ng 40 na yung lisura, nangawat des inyong mga tanom. Nya kung inyo nang hatagan sa mga bunga sa inyong tanom, ang Ginoo manalangin ninyo kay nakapakaon mo sa gigutom. Di ba? May antag mangayo pa dir, manguha raman. Ay ayaw na lang ana kay sila sa Kristo nangawat sa tusuna. Hinomdongo katong naagi sila og uma, ang iyang mga apostolis nanguha adto mga trigo, gibadlong gud sila sa mga Pariseo, nanguha man sila diya. Di man to ilang uma. Pero kay gigutom man ingos Kristo, ako'y magbuot unsay buhaton sa adlawng ipapahulay. Wa sila mananghid, pero nanguha atong mga uhay. O pangawat may tawag nimo ana, ang importante matud pang Kristo pakana ang gigutom. Na siya. Karon kita gigutom tag slat dinhi. La pakana. Ang mopakaon, congratulations. So napatay mga kneelers dinhi, wa pay ni additional og pledge. Hasta sa atong mga piyos kana mga lingkuranan nga tag-as wa pa ini additional og pledge. Mangandoy lang tana dili unta mabanla sa baha sa kahakog, sa baha sa pagka-materialistic, sa baha sa pagka-malaw-ayon og pagka-bisyoso ang inyong mga kwarta nga gihatag sa Ginoo. Ipaambit unta ninyo dinhi sa simbahan og kita dinhi naghatag lag opportunity na makapaambit mo. Naisuod na kong higala nga niingon, Pader, usa siya ni promise aning usa ka piyo kanang 55,000. Nya tan-aw na ko niya, pobre man siya. Wa ni action kog dili mo tuo. Ko, ha? Mukuan ka mo pledge ka ani? Ni siya, Father, nako. Unsa may imong buhaton? Kay ibaw man jud ko nga pobre siya. Siya, nagsabot na mis ako mga friends nga mag-solicit me, mag-slot sad me dire og 55 pesos per slot niya. 1,000 persons ang among target. Haron maka sa among grupo, naam sa sila yung mga barkada, basin pa di ay maka-raise me og usa ka piyo. Di ba touching kayo? Nindot no? Awagin mo kahuna-huna, ana. Hasta ako ba, nag-slot silang tag 55 per slot. Hopefully, makaabot ko ng 1,000 slots. Di maka-pledge na sila.
Gahapon, nag-text na ko, Father, 250 na ka slots ang among nahalin. Di ba? May kamo din pila man mo ka-organizations. Pila ka-organizations ang niya sa atong simbahan. Daghano. Unya, napo naman lang ni ka slots ang kuwang sa kanang mga piyos diha. Ngano man dayog ang kada organisasyon mag-slot sad mo og tag 55 per slot. Nya mangumpanya mo sa inyong mga kaliwat, sa inyong mga pag-umangkon nga nagtrabaho dinhi og sa abroad. Unya inyo inigabot nag 55,000 ihatag dayon dire. Di day pwede. Gilingay mong tupad ina. Sugod ta karon. Ina sugod ta. Bitaw kamong mga organizations, mga ministries, kamong na ay mga group chat. Di ba? Challenge. Doon na si usa ka grupo nga ni donate aning atong hilipan, grupo sila. Di pa der kami angkon anang 143 siya ro og dili mi ka tigom ana sa among grupo. Inana ba? Dili na to sulo-sulohon. Di sa tamingon kamo lang diha. Pwede raman gagmay-gagmay. So ang atong slot din 100 pesos per slot. Sila dito 55. Nya nasay uban ingon tag 10 pesos lang may pader. 10 pesos per slot. Pero mo raise mig mga 10,000 ka tao. Di perting dako 10 pesos ra. Pila man ka kapilya dinis ato be. Pila ka kapilya. Nganong wa man gyoy chapel nga nagpropose pader among chapel mo angkon og usa ka pyo diha simbahan. Hadlok mo, kadaghan ninyo members diha. Huy, mga chapels. 88 guni ka chapels go dinhi, wa gini angkon bisag usa so far, wala pa niingon ana. Mo nang na-touch ko sa kaning grupuha, kaning barkada ra na sila, dili gyud ingon nga grupo gyud nga naay kuan declaration, barkada ra sila. Ni promise kay nagsigi sila sunod din hinato. Yang atong mga chapels, ang atong barangay, pilam ta ka barangay din di ba? 16 gud ta ka barangay, wa pag barangay kapitan nga niduol nako pader akong barangay mo angkon ana mag-slat-slat sad mi. Human na unta ni tanan. Di ba? Kadiyo tra kay mahuman. Ako lang ning gipadungog kay basin pa diag dili mabungol. Pero og mabungol gyud saon man gyud nga matud pang Kristo. Dunay tulo ka klase siyuta, makadungog pero dili gyud motuman. Usa ra gyud ka klase sa yuta ang nahimong mabungahon kadtong nakadungog unya nituman. Mao tay gitawag og maayong yuta. Pero katong igo rang makadungog pero dili motuman, gisakmit sa yawa. Ngana. Sige, last na lang lingi be. Ang di mo lingi na ayawa. Ing na motuman ka, ing na motuman ka. Ang ato rong mga kapitan ba, moingon na to rong mga kapitan, bitaw no, motuman ka taani, galisod na bata diri. Oh, Jesus, mulambo ng inyong barangay basta magsigi mo hatag diri. Naipipila ka mga barangay nga faithful kayo mo support sa simbahan, nakit-an gid nako hastang ilang kapitan wa nay bisyo, hastang ilang mga konsihal gipamyaan ang mga kabit. Bitaw. Naman sila mga kabit uban ana pamyaan ngano man tungod kay nasuod sila sa simbahan. Ang ilang ng focus how to serve the church. Hastag gud ang ilang mga kanang sa nitawag anang tighiring anang kaso-kaso. Lupon taga pamayapa maghinguyab na lang kuno sila dito sa barangay kay wa na gyud sila kaso kay ilang mga tao sa dito sa barangay nagkahiusa na wa na nang away sa yuta, utlanan sa yuta, kana mga utang, kana mga domestic violence nga sinagpaay sa mga asawa ug bana, wala na kayo na. Nahilo matud pa nila sa una pa der 15 ka kaso average kada semana, karon na analay usa duha. Nga naman ni focus naman sila sa pag serve sa simbahan.
Nya mao na may ilang gisabuag sa mga tao ang pamaagi sa Diyos noon nga kinaiya. Di na nga sulbad ang problema. Hunong na lang tayo, kaya murag wa man mo kauyon. Mga igsoon, nindog na ta.